Cukup bubog mo bro. Atay. Ay sit ko ay. Atay lang may ponog red horse eh. Ano ganyan? Wala yung kwarta pod. Sino na pa kada? Gis. Kunin ko 120, 130 man ako. Na ko gis. Para ba mahalin akong uling? Ano po mo? Ya sama nabatsi na ta. Mga mo, ako muna na po ko kay layo pa kitong mo, maglakaw pa ko, nip-nip. Ako po Suga po. Madlok ko. Madlok ko diri. So, Ay kay hatod sa kubi. Ninaayam tagana ni. So, maara na kanya rin labog ko. So, magbuwag lang tad sa ato agyanan, magkuha lang tag-agyanan ni kay di man ta parehag bay. Doon na mo ba dito na ako O diri. niya, mauna lang ko adto nya. Ikaw ari lang pag-agi, ari lang pag-agi. Manang pa. Ngit madlok mo ko. Pareha man punta ngit-ngit sa akong agihan gud. Kuan November 1 na barang Halloween. Pero Maske ako hubog man ko panubagong ko ng mga ungo di mo gara-garas ko ari. bitaw na. Mo gani. Subago. So, pagwas ko sa akin, nagito na nag-gym, bago mo. Sige na, agta na ko kay. Bali na ka. Agta na kay. Sige. Yes ako. Gigi. Ayo, hindi ka tumitik ko ito. Kaya tamit ko kibali yung mga mga omo. Ay, nalagay mo na windy mga omo. Lagi mo agi rin ah. Pugsi, tingin ba? Lagi pa yun itong malbuntang nga tayo sa mga omo. Lang ay side ko disco eh. Ang sabuo eh. Mag-iskuhan di kayo. Hatay na sa buwang sabay kay buwang eh. Boss! Hatay na ba yan? Pag-isko kayo. Basta magandaro ka na magandang inom tama. Boss! Mas may yun itogi. Mas may yun taman isko mga narong rasa kay may kada makinam-inam na tayo. Lan medyo mahubog-hubog na patagamay ba. Mas may yung ulita. Ngayon na. Hindi na ko manisko ito. Boss, tabang boss. Naiungol ito boss. Ato sa pamo. Ato na ayaw kay mahubog na pa pagpapudra ba niya. Imo kong dalhon dito sama-sama. Di maguti ka sa. Ano talaga ka? Katawa. Ano ba? Katawa. Kita mga dawin dili kay diri. Bunalan lang ko ng ulo lagi. Boy pahilot lang kulas ugma ni. Kata ko na kita inay. Gawin ka ba sa buho? Wala, tiktok-fish ka buho. Ala. Uy! Katay! Clipper. Gawas, yun. Huwag na tiktokers ka, boss na. Ay, sa boy. The first time pa na akong makakita mo sa'yo. Kanagabi, kiyuki siya. Tatanan ba? Boss! Ang yara, nilingin lagi siya. Mo, nilingin mo. Relax and take notes while I take took of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face.